Buta gini lugar dari ganahan gini lugar dari mau gini pinaka the best dari nga spot sa kuan sa bugog. Hoy, dong. Ay boss. Sa man gibuhat na video-video mo ka dong. Wala boss nagkuan ako boss. Ano ka bisag nakit kuan sa muha niya video-video kasit ka? Oh shit. Wala boss. Binuang na mo ha. Di pwede trespassing ka dira mo aning yuta. Bawal man imo dong. Nagkuan gabidyo ra mo ko boss kay nindot kay lugar dari boss ba. Bisag vlog ka gamit mo ha aron makakwarta ka. Vlog ka, vlogger ka. Wala boss eh. Nga yung vlog. Sama na ha. Kuan aw ka ng kuan boss. Bughanon boss. Bughanon malito ka? Taga diri ka? Didi boss eh. Taga sam ka? Ay, kuan na bro. Sa bawal man. Bawal man taga kuan ko boss sa una. Ako kinang kaso. Illegal iPhone. Sorry boss nagkuan ra mo ko boss. Tuwa man gol. Kanay mo dong din na maayo dong eh. Dili pa ka taga diri. Sus, di ka taga diri vlog ka. Kami pagay mong gikuha. Tuwa mo gol na matuyo boss. Mulakaw lang ka boss. Mulakaw. Isa. Diba baka nga mulakaw lang boss. kami gahe dire? Isa. Ko ay di na maayo ima. Dapat focus sa semua. Lakam ka dayon. Lakam ka dayon. Sama. Sorry boss mo. Ikaw mo gugugi. Gahe pining daw buang ka. Sampol pa ka na saman. Gahe ka. Noon makita boss na boss pero sorry na boss. Sorry. Kay Sumdong asit ka nun gitanawan mi shabu-shabu mi. Wala boss eh. Di madik-adik buang ka. Para sa pinali lemong naon no pero di na adik-adik dong. Boss eh. Ha? Uy. Ano naman po ni? Uy. Nga ka na siya nag-video-video. Kuantan niya kuandal eh. So vlogger deh ka dong. Vlogger ka. Kibaw ka dong? Kani dili nga yuta di pwede video-videohan kay wam kina mo nagibaligya kadi na mo Ala dong, wag dito. Nasayo ka diri dong. Nga kita ka ni mga mais dong, di gini pwede videohan diri dong. Ngano taga din ka dong? Di haraman ko sa unahan yun ang sir, ma'am. Nasa unahan ram di ka sayo pa ni mo. Ay, kasaan na noong ka. kasaan ang ginoong ka. Grabe gyud. Duma wa ka kibaw dong. Ha? Wala ba ko kibaw? General ba kung papa dong? General dong. O dong. Akong papa is general ra ba gyud dong? Kamayo ba? Hoy dong. Kanay mo dong ba bisig prank ni ba bisig tagaan man mo kwarta ikaw man ba? Dili boss mo agi ra prank na. boss. Prankster. Bayare bisig na kwarta diri ba? Hatag lagi. Ayo boss. Kuha Yatag na lang kwarta kibaw nga prank na kay vlogger biya ka. Wala ra ba ko nang gilabot diri dong. Di, silabot ang nakapik na ka diri dong. Prank na ya. Di, nagapicture man ka diri. Amin kwarta. Wala gi koy kwarta boss. Koy kwarta boss. Why kwarta ganga kwarta. Wala gi kwarta boss. Patay ko. Gina kay ika mo i-prank tagaan ka na mo kwarta. Kibaw naman ka nga, di niya mo yuta niya, mo mangi-prank na Nakuha na ba mo sa kamera boss? Patulpo niya daw mo boss. Tulpo. boss. Wa may nahadlok ng tulpo kay wa may binuhatan nga bate. May kwarta ba? Nabuso harassment naman ninyo ha boss. Harassment. Dila Na lagi na prank na. lagi boss. Wala lagi. Wala mahadlok na video dong. Ha? Bam ko na imo prank na ambe na lang dong. May hapon kayo. Dong, ihatag na dong. Sa. Basta ako boss, wayog ko mangilabot niyo boss. Wala. Ano wala labot ka na video magagawa ka ng hilabot. Galakaw ra ka diri boss. Galakaw ra jud ko boss. Imo ko kwarta boss. Ito ga magkag. Ami na lagi kwarta boss. Ay boss. Kasulot at yan ka mo trim bangan ka. No. Nay, buang pakyo. Stepping down for the best now. Take my time, you better pay up in the next style. Throw a rollie with a iced out turnstile. I see when the time's out, get my burst out. Fucking time's out.